ako yung nasa likod ng sagisag panulat na Umarkalib. Isa po akong editor ng Bisaya Magazine. At inanyahan ako ng kaibigan kong si Ariel Tabag na magbasa rin dito ng Tulang Cebuano. Kaya wala akong magawa kundi gawin ang hinatas niya sa akin. Kaibigan ko yan. Itong tulang babasahin ko ngayon ay tula ko mismo na naisulat sa orihinal na Cebuano at sa awa ng Diyos nahalo po ito ng unang gantimpala sa Gawad Komisyon sa wikang Pilipino sa Cebuanong kategory. Hindi ko alam kung nakita ng mga hurado nito. Basta ang tulang ito ay tungkol sa ipinagdiwang ko dito yung karanasan namin ng aking nanay na siyang pinaka nakakaibang babae sa buong mundo nakikita ko. Yung nanay ko. Kasi nung maliit pa ako, lagi siyang pumupunta sa bayan. Ang ano namin, yung bahay namin nasa bundok yun. Tapos pag pumunta siya ng bayan, yun ang pinakamagandang karanasan ko sana na sasama sa kanya. Kaya lang, minsan, yung nag-iisang short pants ko, hindi natuyo. Kaya hindi niya ako sinasama. Kaya ang sabi niya, makakasama ka pag natuyo yung short pants mo. Tapos, hindi natuyo. Sabi ko, hayaan mo nanay, ilalagay ko na lang sa ulo ko yung short pants ko. Pagdating sa ibaba ng mundo, tuyo na yun. At makakasama na ako sa'yo. Ito yung tula na yun. Tungkol sa mga karanasan natin ng aking ina. Ang pamagat ng tulay, taghoy, unahan sa panganod. Sa Tagalog, sipul sa unahan ng mga sipul sa ibayo ng mga ulap. Wow. Alay sa aking nanay, alang sa akong mama. Yukbo sa kilom-kilom. Mutingkag na usab ang balhibo sa amihan. Inigpatakdol nila sa imong laylay. Oo, sa laylay mong nagsumbong og mga kahibulungan. Sama sa mga anunugbang gidagaw sa kilom-kilom. Sa mga pako nilang gisunog sa aligato sa kahilom. Ay, hing paminawan kong giwaling ang igdulungan sa mga nimpa, sa mga tinubdan. Nag-andam sa nagkaalim nilang mga puso o sa kabalisa sa gihuhom nilang mga titik. Naghinam-hinam na ang kamaisan nga makapanghaplas sa unang awit sa duyan. Di nahimugso ang seremonyas sa pagtukyan, sa kahingpitan sa imong pagkainahan. Hinay ug inampingan ang tunog sa imong mga kisa, sama sa pagkaukab sa bayanan sa kinason. Gitabangan ka sa mga gangis paghipos sa imong hinayhay, mga lampin habak sa nataran. Ang bukas nga bintana, andam ng mukwadro sa imong bayhon. Aron sugdan ang hataas nimong pagpaabot. Di nang sukod o gitason sa pagpaabot sa tingani, pagadangawon lang sa imong mga siko. Sama ni adtong gipahinugad ang tilimadon sa akong pag-abot sa paglihi sa kamote. Samtang mangindahay ka sa namauling mga langgam ngadto sa halayong kalasangan, ang mga tuko ng hawok na salusaran, ang manok na matog na. Halayo pa ang tidlong sa akong pag-uha. Ang lagtang ug buyo na banyos na, ug ang hangin na ngalimyon sa kamingaw mong di malitra. Ang espasyo nga nagbulag, taliwala ka natong duha. Mao ang tigmong way tubag, kay lahi ang pagbatyag sa pagsabot. Dungan tang gihulat ang nag-ininday nga ulan. Apan dugay, wala nato madungog ang hunghong sa panuktok sa tukmang takna sa atong panagkita. Hinunua, igo lang nimong gipalupad sa hangin ang kinahinayan nimong pangagho. Matod mo, katulog na. Daun sa bagagamhanan ng maong tingog nga bisan ang kagabhion, andaman mo patalimho. Makasagot dayon ka sa kahulugan sa akong katawa. Imo akong gihagkan, sama sa bumibiyang hinigugma.
ug mahiusa dayon ang bulok sa atong kalunhaw, ug mahiusa dayon ang bulok sa atong bangaw. Miabot ra ang pagsubang sa mga dahon, sama sa nahipugwat nga gabon. Ay, nahimong bulok sa bangaw ang aretes, mga yamog nga nagkamang sa balili. Ang kasubo sa akong pagikan, mihiwa sa samaran mong dughan. Susamara sa pagkasunog sa kakugnan sa naglagiting nga kalbaryo sa Abril. Kining tanan mawang nangapyot nga kawili sa imong mga tugon, nga nang lutaw sa naghumig mong mga mata. Maurang mga kaurasa sa kahigwao sa napansil nga kaliwatan. Pangitaon ko sa sungo sa tulabong, gihinol sa awaaw mong mga ngabil ang nagkalapad kong abaga. Ug ang tanang pangutana gipaningkamutan kong matubag sa buwak sa bugang, gitangag sa masusong buwan. Bakikaw ang imong pagtugot, ang hikap sa kawili imong gilanting sa akong batang, nagdalagsaad ang pagtunhay sa imong tawag sa akong paglupad. Ikaw ang akong kalasag. Paminawon ko sa taghoy sa hangin ang imong pagtawag sa pagbalik. Padayon kong paluparon ang hinimo kong tabanog, ang maymay sa paghipugwat, sayon ra nimong ihapuhap daw balsa mo. Gibawon sa akong dughan ang daghon sa sagrado mong ngalan. Sa wala kong kamot, gipabawon mo ang kaugdangon sa puthawng kahayag. O sa tuo kong kamot, mao ang gipatimbang-timbang mong kahulugan sa puthaw nga rosas. Gipalig-on mo nga akong daghang mga sikmot. Ang imong bukog, pahinugad sa kahoyng tiga. Ang imong kamaot, ang kinanaas sa unas. O baksan ko ikaw sa gahom sa pulong sa atong mga diwata. Bisan sa pagpangugat sa labing kusgan, nangandoy akong subayon sa hinikalimtang tunog. Kadtong gitudluan mo ako sa una kong bikang, sa matagtagming sa akong kagiki, musubang ang imong pahiyo. Sama ni atong gisuwayan kog tubag ang tanghaga, sa mitusok nga silaw sa akong uha. May mga saad nga napakyas, taliwala sa atong laway ug hadla. Pasagdan ko na lang ang tanghaga sa akong pagikan. Ligon ang pagkaputol mo sa akong puso, nunot sa pagkudlis mo sa akong agtang. Karon, di ako mahadlok, bisan pagkapila masubli ang pagkabalik sa akong kusok. Daghang salamat.